Kapinso sa kagatos ka mga production workers sa usa ka factory nga sa branded nga panapton sa MEPS, Mityabaw, sa giingong di makatarunganon nga pagtaktak kanila sa trabaho. Pipila kanila nga mo perma sa quitclaim tuo nga mabalik pa sila sa trabaho apan sa ilang kasagmuyo wa na sila pasudla. Samtang NLRC midasig kanila sa pagdangop sa ilang buhatan. Si Luan Mirondines sa report. Kini ang video nga kuha sa mga trabahante sa usa ka factory sa imported nga garment sa MEPS 1. Kagahapon, gidid na silang makasulod sa kumpanya, human sila gipahibaw sa management niadtong Sabado nga manakta kiniung trabahante. Nagtuo si Maria Jessica Quitorio, production worker, nga bisan ko na surrender na niya ang iyang ID. Makabalik pa siya og trabaho kagahapon kay wala man siya mo pirma sa quitclaim ug wa mo dawat sa gipabawon sa kumpanya nga salapi kaniya. Ang gusto na ko mubasa pa jud ko nya pagkakuha na pag-abot na sa separation fee ngadto na ko ni hunong kay pagtanaw na sa separation fee sa ako ang 12 years gamay ra jud kaayo. Uban ni Jessica ang 167 ka mga kawani nga apektado sa retrenchment niadtong Sabado apan wala usab mo pirma sa quitclaim kay alang nila dili makatarunganon ang computation. Pulo sila mga regular employees ug tagkapin sa napo ka tuig nang nanrabaho sa kompanya. Gikahibong usab nila kun nganong nagkalain-lain ang pangan sa kompanya nga gipirmahan sa quitclaim. Wala usab kini pirma sa mga signatories. Nga mo lang unta ba mangayo lang unta mig kuan sa company nga tagaan mi nila sa insakto nga bayad mo di man mi mangitag labad. Nidangop mi atos dole. Akong gipangayo nga notice. Kinira katong gitik sa amoa. Mora jud ni akong gipangayo. Ko sir, pwede mi mangayo copy ani sir? Ang sulti sa dole nga wala pa mi copy ana. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa management sa kompanya apan wa kini motubag sa among mga tawag. Ang National Labor Relations Commission kan NLRC midasig sa mga kawani sa pagdangop sa ilang buhatan. Yes, tan-awon lagi nila nga unfair ang gibutang na pag wala pagpasod sa ila or posible nga pag-terminate sa ila, pwede sila mo anhi or mag-file o request for assistance. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.